batan-on sa Barangay 17 misalmot sa gipahigayon nga basketball ug boxing clinic. 10 anyos pa lang nahilig na sa dula nga basketball si Martin Bacolio Jr. Para kaniya, kini iyang paagi aron maka-ehersisyo ug makabanding kauban ang iyang mga higala. Marso 17, usa si Martin sa kapin 30 ka mga kabatan-unan nga nag-edad 6 anyos hangtod 18 anyos sa Barangay 17 ug kasikbit nga barangay ang nisalmod sa gipahigayong basketball clinic nga gipasiugdahan sa konseho sa barangay sa pagpanguna ni Kapitan Anthony Bossing Atterbury III. Sulod sa ilang People's Basketball Court, gitudluan sila sa mga basic skills sa basketball sama sa dribble, shooting, defense, rebound ug pagpasa sa bola kauban si Coach Manuel Diaz. Busa, mapasalamaton si Martin ngadto sa Barangay 17, ilabi na kang Kapitan Atterbury tungod kay agi sa basketball clinic, daghan iyang natun-an ug mas nabaid ang iyang abilidad sa nasangpit nga sport. Salamat guys sa pag-training og sa pagsuporta, Bossing. Samtang ang inahan nga si Sheila Ann Cadiz nga taga Zone 2 Barangay 17, giubanan ang iyang 10 anyos nga anak nga si Chloe Margaret nga nisalmot sa basketball clinic. Sumala ni Sheila nga 2 anyos pa lang hilig na magdula og bola ang iyang anak. Busa, gidayeg niini ang gihimong programa ni Kapitan Atterbury alang sa mga kabatan-unan aron mahimong aktibo ug malikay sa mga gadgets. Ako kaya akong pasalamat ng Kapitan Anthony Atterbury. Kaya nga naman, first time gini nahitabo sa Barangay 17 na inani sa ilang pangidaron na clinic. Kaya sa akong nabawaan, taga diri magid ko ever since, dili magid ko nataw. Wala ginay clinic sa ilang nga pangidaron. Malaumon si Kapitan Anthony Bossing Atterbury III nga agi ni ining gipahigayon nga basketball clinic, mahatagan og kapasidad ang mga kabataan sa Barangay 17 ug mas mapalambo ang ilang kahibalo sa natad sa basketball. Gawas nga adunay daghang matun-an kalabot sa dula, mas maaghat ang mga kabataan nga malambigit sa physical activity ug maka-ehersisyo. Buot sab sa barangay nga agi sa sports, malayo sa bisyo ang mga kabatan-unan. Una sa tanan, gusto nato nga ang mga batanon mahimong healthy. So isa na siya sa atong pinaka-priority sa atong gigayon nga basketball clinic. Ikaduha, gusto nato makatuon ang mga bata sa fundamentals o basic nga pagdula. And also atong ginatanaw ang nga kining mga batanon mapahilayo sa mga bad vices o sa drugs. Kay kabalo matadaan nga karong panahon na is taas kayo ang mga cases sa atong barangay o sa mga near barangay nato. Samtang sa susamang adlaw, gipahigayon usab ang boxing clinic sa Barangay 17, kauban si Coach Danvern Jacinto. Usa ang 15 anyos nga si Giliher Renz Mendoza nga nisalmot sa boxing clinic. Para kaniya, dakong tabang ang libre nga boxing training aron mas madugangan ang iyang kahibalo ug abilidad sa boxing. Gibansay ang mga partisipante sa basic skills sa boxing sama sa stance, footwork ug punching. Dako gyud kay ko magpapasalamat ani nga event kay rare gyud kayo ang makapa-boxing clinic gyud sa bisag unsa nga barangay. Ang boxing o basketball, duha lamang sa mga sports nga gihatagan og dakong pagtagad sa Barangay 17 sa paglaom nga ang mga kabatan-unan nga nakighilambigit sa libreng training ang mahatod pohon og dakong dungog sa ilang pamilya ug sa barangay, agi sa pagsalmot sa mga national o international nga kompetisyon. Hearty Mandahinog alang sa Barangay 17 News.